Hey, I'm on vacation every single day, cause I love my occupation. Hey, hey, hey. Abril Grasya and welcome to my channel! Now we are here at Baobawon Island, Plaridel, Misamis Occidental! Hala ay, mag-iana na di ay! Hala! So today, time check, it's already 12 p.m. and late kay mi kabalo mo sa among sabot. Among sabot 6 a.m. na namig Jimenez tanan para going na mi direct Plaridel. Kaya nag 7, wala pa daw, 8, wala pa daw 9, naabot mi orketa and langay kinabuhi sa kakauban nila. Ako i-throwback ang clips na naglangay-langay ang yan. Date comers! Thank you for waiting, Jollibee Delivery. Yan, taas kay pasensya si Kuya, may gali nahuwat ra gyud mi niya. And then, sa to chika? Gihunong pag yun big mga pulis nga murag gusto mga number namo, charot gilingon. Mo to nakulbaan mi abi di mi kalahos kay na stress na kay mi tas di mi kalahos diri, di ba? Di siya lato day, lukot na siya, lukot. Nya gusto. Lato diri, di ba gusto niya. Da kasab-an na to si at, no? So, simpleng pamumuhay lang ta diri. Wala pa ko picture. Ay, wow! Ganun. O, nga na siya, guys. Kung gusto mo sexy yung tummy na mo'y abs, ay sa mong glow up. Gusto niya nga, tag 2 hours ni maghuwa. Alo? Lao, lami kay gwapa kaayo. Ay! Gutom yan? Alo? Dili, uy, abi palang madok ta manambo. Sobrano daw niya duha? Alam yan namin. Mag-rotskep sa midzay kay sumuni outfit. Anya ay magpa-picture na ako sa akong bikini. Ay, nagtantin na ka? Wala pa. Baka naman. Wala. So, money location. So, let's make magic around here. Unsa ka dira, oy! Oy, nagunsa ka dira. Yan na, bi, kadjut lang, bi. Nagunsa ka dira. Yawa kay kami. So, dara guys, akong gisunod inyo ang recommendations nga kani nga biki. Excuse me. Mias tanduaya, oy! Woo! Tanduaya, woo! Tapos ang over. Woo! May sino ko bet dira. Mangita dami kahoy-kahoy. Kani ba siya no if ma-develop bitaw ning Baobawon as in mura na siya og bantayan charot bitaw. So oray lang bitaw jud nga pagkastorya no dili kay nindot ang Baobawon pang ligo-ligo. Ay ambot lang picture bet kay siya. Pero like if ano bitaw, hala uy basin
Uy, no trespassing naman good. Resort naman eh. Sumuna na dire ang resort. Ah, dito tagi, oh. Pero if ligo-ligo lang kay lain gyud siya. Ay kanang hadlok ba good kay for me lang ha. Ay mo kalain ha mo ka offend pero nindot ang Baobawon kaso lang maligo ka kay. Hadlok lagi kay kanang ang yaang ano ba? Yaang ground bitaw sa ano kay daghag seagrass tas like hadlok. Si mo ni ang pasabot ba nga na siya bitaw di gyud siya like tinaw. So dira na ang resort katong private resort jud. Ara ta puhon if nana tay mga kwarta ha. Uy dili uy matrespassing tabayot. Na din kay siya nga guys dito katong sa Palawan nila. Sure sige na asa man dapit. So this is the resort. Tawag na ni Uncle Zayn. Tawag kasi mga uncle, oh. Oh, hi guys, we're here. I'm on vacation. Yawa kayo kay nakaabot ni Jory og kalit. Vlog take over daw taday. So guys, welcome back to my channel. Hi. So, mao ni ang katong resort jud. Nalaag rami. Pwede man malaag if na may kaila something. Zap. Go, babe! Kaya ang hangin din. top, tas nag-ilis ko underwear nga dili basa. And I'm barefoot, so if matunok ko, gaba na ako. Eh di pa pag-abli na ako ganino. Oh kuya, bangaya dito soft drinks. Ganina ra di ay. Lagi kuya, kulang. Ice kulang anay. Kuwang ugahi. Kuhag hard. Kulang yung hard. Say hard to, palita mo. Ah, na minimo ganina, wa ka nang hatag. Bla kay kayo ay. Wala may kubi dahil. Chill lang kay life si Kuya, sana always. Nasa to, no more sana all, yes to sana always. Yes, girl. Sana always. Sana always masaya. Bali man mo ah. Sana always masaya. Oo. Kuan ang good ka na. Sarap ng buhay. Sana ganito araw-araw. Sana always.
bisag wala nagkatimao. And later on, inig makauli ko, inig ma-plaster na may mo-share ko sa amo ang itinerary like ila mong nagasto, sa mga gibalon, sa mga do's and don'ts there is sa island. I hope you can hear me. Saba kayang makina sa bangka. So yeah, see you at home. Kay kwaon mi atong among van nga gyabangan. Sure, gyabangan. See you at home. Chika tapi lang na ano. Okay ra ka dira amigo.